Hi, Roger. Uy, naalagi ka diri kang. Nga na, wala ka nalipay na lako. Ay, siyempre, nalipay. Uy, kinaagod ka. Please, maot mo lang ginangaong ni mo. Sa mo itong kabati mo ngaong. Bida po nimo, sige, makapanginaway. Unsa man ito yun nimo? Di ba, love man ko ni mo, no? Kaya ni mo buhat ng tanan. Pakita daw ko si mong Dutch mods, be. Unsay Dutch? Sayaw ba, abugo? Ay, sayo radi ay. Ay, kang tagapud ko gamay. What? Wa ba kakabantay ba? Kana kang uto-uto ajug maayo. Nganong naibog kang ikang? Nga na, gaya si Roger na. Perti mangibugan ako. Gwapa, giguro ko haba ng hair. Uy kang, naramanday ka dire. Ikaw man din na, Berto. Ay lisod pud og si Roger si Berto yun eh. Bitaw na ko ingon sa mo. Sa mga Berto, murag seryoso makayo kag ngaw. Kanang si Roger ba ibog man kana nimo no? Ito, napansin po na ako. Nga naman di ay. Ani manggod ni kang oh. Di ba naibog to siya sa imo no? Gara-gara ito siya ba? Pareha tong gibuhat nimo sa kuha katong niagi. Asa ato kat nang ipasayaw, tika? Oh, kato ba? Maayaw kayag na si Roger mo adto diri aron. Malay mo, ako ning gistorya nimo in case magkita mo. Mao na ipabuhat sa iya. Berto, nang pingitaon si Roger. Pero time sa ika-isang kondisyon. Nana po na kondisyon oh. Alam nga, lisod pod na ako na guna na si Ikang. Sige, unsa man na? I-cashback ko. Di lagi pwede. Kay kuya ra ko nimo. Tara atong pangitaon si Roger ta. Saon man ginako ni bay para maibog sa ko si Ikang bay. Grabe na, pwede kapilan jud ko sige nguning naibog jud ko. Nangin siya masugot. Kang, tuara si Roger oh. Kabalo na kaon sa buhato na. Kau duula. Kang, tarunga ha. Hi, Roger. Uy, naalagi ka diri kang. Nga na, wala ka nalipay na lako. Ay, siyempre, nalipay. Uy, kinaagod ka. Please, maot mo lang ginangaong ni mo. Sa mo itong kabati mo ngaong. Bida po nimo, sige, makapanginaway. Unsa man ito yun nimo? Di ba, love man ko ni mo, no? Kaya ni mo buhat ng tanan. Pakita daw ko si mong Dutch mods, be. Unsay Dutch? Sayaw ba, abugo? Ay, sayo radi ay. Tistingi daw, bas pasiklabi daw ko para maibag ko ni mo. O sige kang, lantawa ko ha. Tuara, nitindog na. Sayaw ng uto-uto oh. Amtang nagsayaw ka, kanta pod. O sige kang, basta maibog na kanako ha. Hey kang, tagapud ko gamay. What? Wa ba kakabantay ba? Kana kang uto-uto ajug maayo. Nganong naibog kang ikang? Akong adtuon be. Di na kong ibuga sa imong pagkagwapa. Uy, naunsan po ni si ikang gikilig man pod. Kamaot anang Roger. Ang lagta ikang, kini ang akong kanta. Nga para sa... Nawa pod mo sayaw eh. Ano naman ka diri ah? Naa man po gani ka dire. Berte man day ka mo sayaw day. Baog pa'y alambre. Ah, ginawa yun. Ikaw daw. Di man ko pareha nimo uto-uto. Oto. Unsa man ikang? Inyara ko di akong gigayagaan di ay. Day kakabantay ga gi-uto-uto ra ka nang ikang. Deserve. Deserve itaw. Pero Berto, wala pa tanahuman na. Suko man noon bay. Ito success. Okay kay imong gibuhat kang. Onya, i-crashback naman ko ni mo. Crashback sa imong naong. Tara na, ato na ta. Kay gipangita na kasi mama. Santos Berto eh. Tabis man. Tabis man ka dong. Bata ato nga. Suko mahinoon. Sige tabis. Mao man tong papa sa akong kuano karibal oh. Sunguta eh. Sis, yun to imong gihimo ni Roger kang. Okay kayo. Asa man mo gikan kang? La, impas. Impas bitaw ka, dugay ra ka nang bubangitan mama nimo ba? Asa ka naglaglaag? Dora mes umunahan ko na may activity gibuhat. Nahan gihapon, dami-dami yun yung munas ikang. Dali na gudiri ikang. Ma, okay ra. Walay kaso. Ato ni. Aw, ato uy. Wait kaso bitaw ko man. Dali na. Muli na ta. Bakit ikag ulo, bagay ikag ulo. Kang, see you. Unsay CEO? CEO bitaw ma, kuan ko nang numeron. Suko man noon bay, giingnan ra nag see you yang anak. Pero dire sa ko eh, samok-samok ang gunis Roger ba? So, what's up guys? Nako ipailalim nga dula, mao ni ang tala 888. Tapos karon, i-try na tog dula ang Big Win. So karon, mag-buy tag ticket. Dili sa pasawan ticket kay kung may pag-start. So, scratch your price na. Scratch na. Mo scratch ni siya. Ako yawa di ano no? Para sa. Nakadaw nakadiha. Oh, kadaghan ako nakadaog diri. Scratch lang jud. Ano na siya? Dali
kayo ni siyang pupkuan na mga kwarta ka ni. Dali ang diyan ano? Yes. Siya, dali ang kwarta dili. Ang problema lang ani, hindi ka mag-ugil juga mga kwarta. Di ay. Oh, last 670? 670. So imong 300 mo 670? Times 2. Lako yawa sige daw, dala pa daw. Oh, sige daw. Sige, play na sad ta. Scratch lang ka dire. Scratch, Yeah. scratch. Grabe ka basic ra pud ana no? Oh, basic na kayo ni. Mo na literal nga si Manny, no? Ni si Manny, magdula-dula ka, kwarta na ka. Ano siya? Kung magkugi ka, makakwarta ka. Oh, 670? 670 tayo. Hello, grabe 306 times to man pod. Yes, times 2. Lako yawa sige daw, dula daw, kaysa daw. Para mo tuon ko, para mo dula ko. Scratch lang ka dire. Scratch, Yeah. scratch. Grabe ka basic ra pud ana no? Oh, basic na kayo ni. Mo na literal nga si Manny, no? Ni si Manny, magdula-dula ka, makwarta na ka. Ano siya? Kung magkugi ka, makakwarta ka. Oh, 670? 670 tayo. Hello, grabe 306 times to man pod. Yes, times 2. O, di ba? Basic ka kayo, no? So, sa mga wala pa nagdula og tala 888, magdula na. I-click lang ng link sa comment section.